Sungkod na. Apo sa tuhod. Waman ay ni makahisgot ni mo, no? Nga may anak na si Lea? Ikaw ba makahisgot na nala? Isa mo tinuhor akong tinguha noon nga makulig Cebu. Gusto ko na makita si Lea, ang kaluha. Huwag akong pagumangkon. Saan man eh? Iya, naglibog ko. Sa dagan sa investigasyon ganina sa polis. Klaro kaayo, ako'y gitumbok ka mo responsable sa pagkawagtang ni Lea. Marag delikado gini tita da. Ang ako ba kung maisyuhan of search warrant? Maisyuhan kini. Usawa naman lang kung inspeksyon na ang wato. Tayag naman kayo ng pultahan sa underground. Planuhon tani og maayo tita. Dili ko gusto mapriso tita. Tingin ko. Mas na ko iya. Unyang gabi, bisitahon na to sa Lea sa underground. Matulog na nagpaingon din eh. Sila na ron. Si Carmi at si Pauline. Kaya ko na buhatan ang nauna-unaan kong paagi. Nakasiguro ko, mutuog yun sila na ko. Kaya pila na kaadlaw nga wa ko nila pa ka na. Iha tanaaw! Hayaw! Di paligat! Basta panahon! Ayaw mo magdoon ako! Ha? Ayaw mo magdoon ako! Yung inyahang na siya! Maungo mo! Sao nga? Ikaw nga! Ikaw! Yung magdoon ako! Iha! Ako nahibot nga! Magdoon ako! May sustenir siyang way kaon! Okay, tita. Buong ko ni babayhana. Ako si Mana, wala to siya pakan. Pogi ng dahapon. Iha, ay may maayo ang karong adlaw. Ipagawas ka siya din. Uy, mga kalahigo! Sa gawas sa cake. Bang bahala na siya. Uy, batik ko! Diba? Okay, Doon na ako! ato na lang na siya pagawasan. Uy, Anyway, uy! buang naman na siya. Di naman siya masumbong. Ikaw! May naman Ikaw! Ungo mo! Ungo! Ikaw, tiriring ka. Buang! Ay, kaluoy! Mawa mo'y batikon sa manok! Okay na, wag ni kaluoy ni mo. Pagkaon! Yeah! Kunita, yeah! Uy! Iya! Ako sa pagkagi kaluoy! Kaluoy, ibayan na! Hindi ka, niluhin pa nila. Kaluoy! Dali, ihat! Dali na magawag ka, ihat! Nailad ang mga salbahis. Nailad sila sa duwaan ni Crystal nga akong kipadani. Nanding ko. Josie, katuog na. Okay na. Kung saan ako pagkatuog, Bart? Ingon ining missing, usa na to kapo. Please, Josie, please. Ay, padasi mong ibati. Kahit hindi magkamatas Leo, dili ko gusto nga hangtod si Leo. Mag-uol. Ay, kabala ka. Nilihok na nga akong amigong pulis. Napasalig sila nga dili na lungan kinihitabo hangtod nilang makapargan pagbalik ang atong apo. Mamauli lang sa tas ato sa Cebu, Bart. No, dili mahimo. Aw, hinoon, nag-inguman ang doktor nga pwede naman ganing igawas si Leo ugma. Pero usaon nga, di ko gusto igawas siya kay di pa hingpit ang iyang kaayuhan. O pa mamayo ang iyang operasyon dugay nga naayo ang samad. Tungkol kay allergy siya sa mga medisina nga epektibo.
Mao nga, hinay kayo ang healing process niya. O nakahuna-huna ako nga alternative medicine na lang ato dapat niya. Hunara na to ang iyang samad sa mga initos nga dahon sa bayabas. Sumaayo pa na. Wapay allergy, way kontra, di ba? Wa pa ba'y balita? Bahin sa atong apo. Kadiyo ta? Magawas ko kadiyo. Mantay lang nagliyo. Magawas ko kadiyo. Nanawa ko Judy. Balik na dayon ko. Ha? Sige. Hello, Lo. Naghimo nag-investigasyon ang mga pulis, Lo. Oh, ayaw mong kabalaka. Sigurado kung si Ma'am Carmi man ang author ng Hitabua, nagkarato-rato na siya ng higayuna, Lo. Oh, niya, kanusta man din mo mauli, Lo? Joseph. Ito. Gisultihan ako, Judy, na sa sunod simana na tamo mauli. Ano sa sunod si Mana pa man? Ikaw mas naman ka, Leo. Oo, lagi. Pero huwag ka magtanaw siyang samad. Unya, si Lea in taon. Nagkinahanglan sa atong atensyon si Lea. Mauni akong gilikayan, Josie. Si Leo di ka na magkuramintado kung may bawo siya sa nitabo siyang kaluha. Mga, unang tamo mauli kung mamaayon ang iyang samad. Gusto man ta ko ba nga magdugay pa ta dinhi? Kay magkakaroon ko niya, magkaduot ta kang santi. Pero ini missing si Lea. Dili angay na. Ayaw ka bala ka. Milihok na lang ako mga amay kong pulis. Naghimo sa investigasyon sa ilang Carmi. Matod pang Judy. Ang balita nga akong gusto, na nakita na si Lea. Di lang ta magsulti, anak. Kaya mo kamatas, Leo. Disud na kayo. Huwag man kayo gawa si Bailey sa ospital. Manong sumala kung sila mamuli. Mo lagi. Labas pa man kuno ang samad ni Leo. Allergy man day kuno tambal. Mao nga madapat insakto. Unya, alternative medicine na lang kuno ang option ni Lolo. Bitaw dyan. Kahit bitaw ng allergy ka sa tambal. Ako bitaw, makatumar ko paracetamol. Ang hubag man din akong mata. Kuya, wag gud ana. Di ang dapat gud ana kino ipa-check up gyud na nimo sa doktor kay ang doktor man ginahibaw sa mas angay nimong tumahon nga tambal. Oh, sige na kin pag-ilis na kay mga tunata sa KTV. Dili maayo nga maghuwat na to ang customer, mas maayo lang pud na bahalag wala si Lea, natay madaginot. Unya maikog puta ni Lolo nga di ta mo adto abi kay wa si Lea. Ato na lang pasagdaan ang KTV. Sige na. Sige, mag-ilis ko. Mm-mm. Ikaw. Okay, yun na lang ako isulong. Pwede naman ako mag-ilis dito. Sige. Sige, sige. Unsa kag maghimo kog paniid sa KTV? Basin masakpan ko si Lea uban sa iyang laki. Gusto. Mulakaw ko. Muadto ko sa Paradise of the Orient. Duwa man pa kanina. Na, ikaw at adto dito siya eh. Di kid mo sud. Tuwa dito sa may gito. Adto ko na siya maghuwat, mami niya. Ay, Mingoy. Ambot.
Ako nabalakan ako nga. Ambot, uy. Pauli pa baka ito dahil niya. Ay, kabalakan sing, mauli ra lagi to. Kanus aman lagi. Ay, basta, mauli ra to. Ako may mong pangutan unsing. Unsa man di ay, maramang kung nakasiguro ka na imong sinutihan. Basta mauli ra lagi to sa Dahlia. Wag ko kayo bang kanus maybe tomorrow, maybe next week, maybe next month, maybe next year. Basta mauli ra to. Ikaw no, sagniatas problema. Paagi lagi di mo gihapos komedya. Di lagi sing, mauli lagi to. Ako pa. Bantay bitaw ha. Lagi. Unya. Unsa magadiri tuon sa tunakos day Cristel di maghamusod. Di lagi mo sujay. To na. Tana. Basig mo pa to. Tana. Pagkatuloy-tuloy ni bata ay. Nakabali na sa pultahan. Mga buwang tanan! Mga wangoy mga kaloy! Hoy! Itak lang! Hoy! Aglihi! Hoy! Mga unggoy! Hoy! Hoy! Pamoy mga atay! Hoy, unsa na imong gatas sa Yaya, ay nagsigit-sigit. bitaw. Sige dali anak inom imong gatas kay atong sisihon. Na, ano nito? Kalibutan ta kahibut nganong managlahita sa dalan nga atong gilaktan na nagsubay sa laing agianan. Unta usara kini kay usara ang atong kalibutan. Apan ug nganumang gimbutan sa kahitasan, nay hain ka man nganong nahanaw ka ning kiliran. Paghandom mo maoy gian